Mo ningon ang GMU crime karong Juni is Morgia mo kang isunsuon nas baya ang ipiches Batang Quiapo, Incognito, puro sa mga flop ang GMU gayon. Pastilan gina animal. Morgia pon pastilan. Sanggang dikit FRS flop. Bot-bot ni mo baya unsa man ang GMU kasanan. Wa koy angay morgyapon karon Joni morgyapon ipiches Batang Quiapo as in Incognito pero gisunsuon man di ay na ang suspense di malasa nimo mga yabag nimo sus dagway na ka ang itaga na is Tamatik flop bulok dagway siri ukon mara na siya makapuhon yung tomato is Mandawi City, Consolacion, Danang City, Carmen, Carcar City, Asin, Malitbog, Southern Leyte. Tanaw natong makapuhon yan tahantod sa panahon sa Pasko pohon o Fiesta. Kaya nani mong serious kani mong dagway ni ha. Kaning babulgang ano yung dagway. Pero alam ha, ang morgapon kanang katadya ma-flop rasad na kasagaran kumpara na gandugay ni ang mga lihim ni Orduha is flop niya adtong tuig 2023. So mura to ha, GMU crime water sirin eh. Dagway.